sa imong about sa imong amahan, no, kung asa na siya karon og tubagon lang ka sa imong lolo nga dili na angay ka mangutana kay dili siya deserving para sa imo ha nga mamahimong amahan. So unsa kay imong ma-feel Ate Jean, unsa kay imong bation no ana nga mga tubag? Yes, Ate Will. So, kung siguro sa ako tong sitwasyon natin, Ate Will, no, sa ako nga pagkaako pod, no, nga kanang naa kay mga pangutana nga instead nangutana ka aron na matubag or aron ingon pa mapun-an ang imong kaalam, murag madugangan hinuna ang mga pangutana, ang mga question sa imong hunahuna, no. Medyo dili siya dali nga i-handle. Pero mao lagi na samtang magdako og magdako ta maobserbaran pod nato no or masabtan pod nato nganong naay mga butang-butang nga kanhi nga lisod ipasabot sa atoa or lisod i-explain sa atoa bisan pa og ingon pa may katungod ta or nanginhanglan gyud ta og ingon pa kamatuoran or kung unsa man ang gusto nato nga masayran. Samtang magkadako ta maka-obserbar ta sa palibot nganong kasagaran sa mga ginikanan, mga apuhan, mga uyuan or kinsa man nga mga tao sa atong palibot nga medyo ahead sa ato nga gipili nila nga itago or di ba kahas ang uban pag yun Ate Will ginalimod di ba? Yes, oo. Murag something ingana no. So medyo maula ginay-ginay samtang mag-mature ta og labi na og makamaupod ta nga moobserbar sa palibot. Pero di pod nato og yun malikayan or mailimod nga bisan pa siguro og naatay ingon gitawag nga background or naatay gamay nga nahibal-an about something or someone nga dugay ra natong gipangutana. Medyo magpabilin gihapon no ang kakuryoso nato. Sa mga panghitabo madaghan gyud ang mga pangutana. Pero ang hinaot ko sa atong letter sender no, sa pagkakaron siguro ang giapas sa imong apuhan sa imong father nga side is dili ka mapareho or masama sa imong amahan nga medyo kung Yes, sabton man gud nimo ang istorya sa imong apuhan no, medyo disappointment gyud ang nahitabo sa imong amahan. May mga butang nga siguro out of clumsiness, okay pa siguro Ate Will kung clumsiness ra no, pero out of kanang imong pagkamasinupako na gyud nga di na ka magpatambag, mahitom pawak gyud ta sa kadautan. So gi-assume nako diri nga siguro maunay nahitabo sa imong amahan nga murag naa ang kahiubos og pagmahay sa imong apuhan pero mao lagi na bisan pa og unsaon pagmahay or kahiubos nimo dili na nato mausab, di na nato maibalik ang kagahapon. So siguro sa pagkakaron ang iyang tumong is dili ka masusama sa imong amahan or di ba ka ikaw ang makabawi kuno kanang makalipwas sa kung unsa man galing ang ingon pa angay nga dungog nga kinahanglan nga makuha sa inyong pamilya samtang ang imong amahan na sipyat butang talang na sipyat para di kayo bugat. Yes, Ate Jean. Mild lang ang term. Sa pagkakaron mas maayo nga sundo nimo na naman di naman ka as in totally blind gyud no sa istorya sa imong kagahapon bisan og wala pa nimo na himamat personal ang both nimo nga na-meet na ba niya yung inahan Ate Will? Marag nakita na niya. Yes, nakita na niya yung inahan pero na say lain nga pamilya. Ingon pa niya dili sila close. So sa pagkakaroon na agyod na magpabilin gyud ng kuryoso nimo mga pangutana sa imong hunahuna og imong excitement nga ma-meet or makita ang imong amahan. Pero manghinaot ta nga sa imong kagustuhan nga makabuot na or matinuod na dili na makahatag og distraction pod para mag-focus ka sa imong karon ug syempre para sa umaabot. Siguro mahimo nimong panghawiran ang mga pulong sa imong apuhan sa side sa imong amahan nga naagyoy something nga ingon pa bikil or panghitabo kani adto nga wala nila naagapan maong dili sila gusto nga maparihas ka. Sa pagkakaron mo agree ko sa giingon sa imong apuhan nga mag-focus na lang sa imong future pero dili pud na ingon nga dili na kamo ila sa imong amahan. Naagi hapon dapat ang imong pag-ila. Siguro dili lang to the point nga kanang
kung unsay punto sa imong Yes, imong si apuhan. punto siyang apuhan murag dili na siguro niya gusto nga mahibaw-an kung unsa ang kuano nganong mga rason nganong nainana yang amahan. Siguro murag something ingana. Kung if ever man galing nga medyo para sa ako Ate Will sa akong na feel medyo bugat-bugat gyud ang panghitabo nga moabot sa punto ang usa ka amahan nga ikaulaw ang anak. Yes, oo. Dili Sa siya panagbuhat gyud dili maayo. dili siya dali para sa ginikanan no nga dili na ilhon ang anak, pero sa imuha isip anak pod bisan og saon lagi ko no, bisan pa masipyat atong ginikanan na agihapon ta dapat nga ingon papag-ila sa atong mga ginikanan. Usag hapon siya nga gikasangkapan nga na ipakatawo kaning kalibutan na. Sa pagkakaroon imong mga questions nga nung gipakatawo ka nga biyaan raman di ay ka. Mao na ingnon to lang pinaka goal nimo no nganong nabuhi kaning kalibutan na para ma-prove kung ngano nga naay mga tawo nga ingana og para maila or mahanap sad nimo ang imong strength siguro Ate Will, ang imong strength og syempre kung unsay purpose nimo posible nga ang imong experience mahimo nga inspirasyon para pa sa umaabot basin og naapay uban po din nga worse pa sa imong experience pero tungod kay naa ka nga ingon pa buhing ka matuoran nga kaya ra kayang atubangon ang kinabuhi usa ka sa mohatag og giya or di ba kalamdagan sa ilang mga panghuna-huna sa umaabot. So manghinaot ta nga magpabilin kang lig-on og syempre ang imong ingon pa pag-ila or pagsabot sa mga butang-butang sa pamaagi nga walay panghawiran siguro nga hatred. Posible nga medyo nahiubos or nasakit ka sa pagkakaroon, pero as mag-mature man good ka, ako makagarantiya ko or makasure ko nga naagyoy mga adjustment or naay mga butang nga ikaw sa imong kaugalingon podra ang makatubag sa pamaagi nga nasayran nimo nganong nahitabo to unsay mga rason nganong nabuhat to. So manghinaot ano nga magpabili ng imong kalig-on og syempre padayon ang kanang positive side. Yes, always think positive. Oo, inubanan pod sa giya sa imong mga apuhan og syempre panghinaot nga maanamanam kawala or ingon pa kanang mga negatibo nga imong gibati sa pagkakaroon. Normal na nag-struggle ka kay maulagi na naghanap man ka og giya guidance og syempre kanang mga butang mga pangutana nga mo puno sa imong kaugalingon para mabati nimo or ma-feel nimo nga despite sa mga wala nimo makit-i or sa mga wala nimo mahimamat naaghapoy fulfillment sa imong kinabuhi. Yes, Ate Jen, tinuod yun magpasalamat gihapon si Charlon. Yes. Yes. Salamat Ate Jen sa imong mga maayong huna-huna ug nasab ko ikadugang karon. Nga ako kasulti sa atong letter center karon nga mapasalamaton gihapon ka Charlon sa mga maayong padlantaw sa imong kaning grandfather kay sa ako lang insakto ang imong apuhan nga kung makahatag lang siyang distraction sa imong pagtubo or distraction sa imong gikuan karon no nga pangagpas nga mahuman ka para sa imong future, so insakto ang iyang mga paingon-una nga dili ka maapektahan kung makita nimo ang imong tinuod nga amahan, kung makita nimo siya kung tinuod man nga tuwa sa prisuhan, so dako siguro nang dako kayong kuan Ate Jane, dako kayo nagkanang rason nga murag makavader siyang hunang-huna. So hinaot unta nga imong pamation ang mga tambag sa imong apuhan. Insakto ang iyang prinsipyo nga ayaw na pagtan-aw balik sa imong naagian, sa imong mga past sa imong kinabuhi. Ayaw naglingi kundi ipadayon ang imong future. Kay dili naman to mobalik. Bisag unsaon pa nimo, dili na to pwede nga ang imong amahan, imong matulid or ang imong inahan ibalik nimo pagka dalaga nga makuan siya nga mobalik siya nga ikaw ang ilang arugahon. Murag dili na acceptance na lang ang imong dawaton karon. No, ang imong buhaton di ay nga mo accept na lang ka sa reality nga tinuod anak gyud ka nila apan illegitimate lang. So wala kay
pasalamat na lang pug ka nga atiman ka og maayo sa imong lulo nga pikas side sa imong mother og sa imong mami nga mo'y nag-ila sa imo karon nga anak. So sa imong gibati nga kahigwaos or mga kung ano kasakit nga siyempre Ate Jean murag masakitan pud siya isip anak nga ingnon ka nga dili deserving imong kuan ay napangita sa imong amahan kay dito siya deserving nga imong ilhon nga amahan. So sakit-sakit gihapon bisan tinuod man pero isip anak mo feel pug ka no. Mo simpatiya. Yes, mo simpatiya ka sa imong amahan apan amahan pod ang nagsulti Ate Jean. So napod siya napod siya rason nga mosulti ingon adto basin gahi gyud ulo ang imong amahan wala na mati sa iyang mga tambag. So inana pod mapulan pod kadugayan ang ginikanan kung magpabuyag ang mga anak. So ang imong maayong buhaton karon nga lig-una ang imong kaugalingon ug dawata ang kamatuoran and then paningkamot para mo start ka sa imong life nga imong paningkamutan nga dili ka mapareho sa imong amahan ug mahitabo man gani Ate Jean nga naa na siya'y pamilya o makaangkon siyang pamilya so iyang paningkamutan nga di niya ma-experience ang iyang experience karon no, nga kanang walay ginikanan nga nag-aruga. So ang iyang mga anak iyahang atimanon iyahang kabawi siya. yes iyang ibawi ug mamahimo siyang responsable nga man sa imong mga anak. So muna ibuoti pasabot sa imong apuhan nga maningkamot ka para na sa imong kinabuhi o para sa imong future. So tinuod gid na nga inana no nga dili ta magpaka lupog sa atong past kun dili mo kuno toy magtudlo nato nga mobawi ta para sa atong future. So mo gid na no daghan di ay mga kuan Ate Jean nga kinahanglan ang according to philosopher nga kinahanglan yun dili na ta maghuna-huna sa atong past pero ato siyang hatagan og appreciation nga matoy atong makuhaan og leksyon makuhaan nato og lesson sa atong mga mistakes sa atong mga nabuhat ug siya ang atong himuong inspiration para mo atubang sa atong future. Tinuod man gid na nga murag wala man gyud perpekto so siguro nasayop ang imong inahan, nasayop ang imong amahan sa desisyon ni adto nga panahon. So mo ikaw ang bunga and then dili nimo mabasol sila. Kay mo gitigaan pod siguro ka og sa Ginoo nga mo po na imuhang life, mo po na imuhang atubangon. So iya man daw tao ka ng objectives or iya tag ka ng goals tumong sa kinabuhi. So ang imong himuon karon nga mag-set kag og goal sa imong kinabuhi nga dili mapareha sa imong ginikanan. Yes. So bangon ka Charlon, so ayaw pagpadala, ayaw pagpalupog sa imong past kun dili atuba nga ang imong future karon. Himuan na siyang inspiration ang imong nasinatian karon sa kinabuhi nga nga dili ka mahimong Ate Jean kanang unfulfilled no nga kinahanglan successful ka sa imong life. Insakto gyud ang pamati gyud sa imong grandfather permi sa iyang mga tambag maayo gani kay mohatag siya og tambag sa imuha. So makagiya siya sa para sa imong direksyon nga maayo sa kinabuhi. So maura to ang akong ika-share dugang para sa atong letter sender karon og atong pamation ang mga trivia ni Inday Deds. Yes, hello. According to the University of the Philippines Population Institute natong 2022, 97% of the youth were raised by other people, mostly their grandparents. Yes. 7%. 7%. So daghan-daghan. Yes. And according sa diri sa Psych Varsity, sa psychological effects of being a legitimate child, sorry, ang effect niini kay low self-esteem, trust issues, identity problems, and relationship challenges. Yes, tinuod gid na. No? Medyo naa siya nahulog at Will sa identity problems. Yes. Growing up as an illegitimate child can be a difficult experience that can have a profound impact on one's emotional and psychological welfare. Yes.
Yes, tinuod gyud na. No, di na to ma-describe ang ilang mga feeling no isip illegitimate child. Pero mao siguro yung 7% at will no kana may mga illegitimate child nga na fall sa mismo sa kamot sa mama or ang uban sa papa. Oo. Mao'y kasagaran nga wala lang nakasalma og na illegitimate. So ang uban gyud kaning 7% mao di ay ning kahimtang sa tulad wala gyud sila gyud nga mga wala gyud sa iyang lolo ug lola. biological nga parents no wala siya didto no og syempre tinuod struggle gyud tuod no kay medyo lain gyud labi nag mahibal-an nimo nga para sa iya no nga nasayod 6 siya years old na siya. nasayod siya nga lain di ay ang iyang kuan didto na medyo mao nang kahaw ang siguro at will nga iyang gibati sa pagkakaron no pagkatong pagkawala na siyang apuhan sa mother Yes. side. Okay. Dito man siya naka-feel og completeness pero katong nawala na medyo na murag nakulang nawad-an pud siya og ingan pa kadasig sa kinabuhi. Yes, tinuod ati Jane nga inaana gyud imong ma-feel kung mawala ang nagmahal sa imo. Murag katog yung imong gila ko ano nga siya gyud naglove sa imo na din mawala og kalit so malupog sab ka no mahinayang. So ayon ta sa pagbasa sa atong napiling quotes for the day gikan no sa ano ko egquotes.com about unwanted quotes sinulat ni Mother Teresa. Nag-ingon, loneliness and the feeling of being unwanted is the most terrible poverty. So gamay lang pagpahalapad Ate Jane about aning atong quotes nga napili karon. Yes, Ate Will. So mo wag gyud pud ko ana Ate Will no. Tinuod nga sa atong kasinatian kanang medyo kakulangon nato sa financial or sa panadin nga panginahanglanon nga maglisod ta. Pero mo nay pinaka nga ang pinaka worst nga struggle siguro sa usa ka individual ang kaugalingon nga pagbati. Kanang pagbati nimo nga bisan unsa nimo paningkamot nga mabilong ka pero naaog na agoy punto sa atong kinabuhi or sa atong adlaw nga makahinuktok taon sa haynon sa nato pag-atubang pa sa kalibutan nga kanang medyo magdaog ang pagbati nga walay giganahan sa imo or walay nagkinahanglan sa imo wag feeling of rejection o sa gyud na sa pinakalisod no dinha gyud ang pinaka makonsiderar nimo. Kay kung buot niya natong huna-hunaon no, na ay mga tao nga kulang siguro sa financial nga kakayahan pero mali pa yun Ate Will no. Yes. Pabiling nagpositibo sa kinabuhi tungod kay naa ang pagbati nga kumpleto or na ang pagbati nga gikinahanglan sila kanang belongness ba sa usa ka komunidad or sa usa ka sa grupo or sa usa ka panimalay marag something nga naatuod mo nag-uban pero feel nimo nga wala ka gikinahanglan medyo sakit or lisod nga struggle may pinaka lisod nga kapobrehon siguro sa usa ka individual. Yes, ang pinakamalisoron sa pagkinabuhi no dili kuno ang way ka di ta makakaon sa tulo ka adlaw tay kwarta kun dili kini di ay no nga medyo kini nga atong feeling nga gibati tang wa ta kinahanglan na. Wa ta kinahanglan na sa kalibutan Ate Jean murag dako kayo nang struggle sa kinabuhi. So mga feelings padayon ta no inaot unta nga positibo lang ta kanunay sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw padayon ta sa pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Isaiah 54:10 nag-ingon, for the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from thee, neither shall the covenant of my peace be removed, saith the Lord that hath mercy on thee. So, nagpahinumdum na usab ka nato ang Ginoo nga bisan pa maunsa kuno maguba ang kalibutan, maguba ang tanan-tanan buta nga makita nato diri sa atong mga mata sa kalibutan nga hinimo sa Dios apan ang pulong sa Ginoo o nagpabilin ang iyang mga saad kanato nga ang iyang gugma ug ang pagkamaluluyon na nagpabilin kanato. So magmasaligon lang ta sa atong pagtuon o atong isalig ang tanan sa Dios kay naa siya nagpangga kanato dili niya kayang kwaon ang iyang gisaad kanato nga pagpabilin sa paghigugma o pagkamaluluyon. So mauro to mga ka-feelings no ang ako i-share sa atong Bible verse for that day. Ug wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hantod na lang ug mang adlaw uban sa atong mga ati sa kahanginan.
Kini si Dij. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug ban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kun ang Dios.